Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Nanay, lista pa ako family day sa akong teacher. Musing uban sa mama or papa. Then, ingon ko ni teacher, uban sa mama lang ko. Ha? Oo niya? Ikaw ako lista ako mama. Elaine, ikaw naman akong mama. Diba tatay no? Ha? Si nanay naman ang akong mama. Diba? Sige na, kay malita ta. Dali na, mugi ka na ta. Dali na mo. Wata ni tatay, nanay, oy. Dali na mo. Mm. Giubo ka? Katali mo tutudlan? Pagbayad o para tambal sa mong tutudlan, aron dili mo karat ba? Karat rin sa kong tutundan ang makapatingog nimo. Ha? Kanina ra ba kang hilom kaayo gud? Mahibuong mo sa tanim mo. So, tabian ko. Di ba dito? Dili ko tabian. Ayay. Signature gina nimo no? Ang manghapak sa bukton? At least imong bukton ra akong kipasakitan. Dili parehas nimo nga ako. Ano? Pasakitan dito ka? Kano sa man mahitabo? Basta, Hoy, Jenny Samson. Wa ko mahinomdom sukad nga gipasakitan ti ka. wa ka lang mahibaw, pero makadaghan na. Unsa? Baya no? Wala gyud ko mahibaw ana. E di karon nahibaw na ka. Ay, niya na tao eh. Basig mo lapas ka. Kasi kag tabi diha. Sabi ko amoy tabian, ikaw mo lagi. Laguta. Okay. Salamat sa paghatod. Ablihan sana ako ang prutahan. Ayaw na. Unya nagbagahon ko. Aron mag-feeling rain ako. Matag babae kinahanglan nga i-treat like a queen. Okay? Like a queen. Busa, what diha? Ako di ablis prutahan. Okay. Kanaog na. Among kamahalan. Sapa diha eh. Murad yung kag naunsa diha. Thank you. Amping. Mwah. Okay, adto na ko. Basin dili ti ka makuha niya ha? Kay mangumprami para sa tindahan ni Berto. Okay na. Salamat. Lakaw na. Pauli dayon ha. Ikaw ra ba yung usa? O na. Pagampingon niya. O lagi. Sige na. Muram kag nangayo og bawon oy. Lakaw na. Okay, bye. Adto na ko. Bye-bye. Bye. Kagwapo gid uy. Gwapo? Kano sa man sa debate si mong pananaw si Dave? Ngaron dili magid ko matagbaw magtan-aw nimo. Bisag singot ka na kaayo, humot ka man gihapon para nako. Ay naku heart. Masakit ka madukay kung dili ka mohunong. Suod nga hikala lang iyang pagtan-aw nimo ug wa nay lain pa. Ang iyang care? Hala no. Care lang sama sa usa ka igsuon, busa ayaw pagdahom. Hunungi na ang imong pagpitik para niya. Kinahanglan akong mangita og laing lalaki nga kabalhinan ko sa akong atensyon. Panahon na
nga move on ako. Ano to? Move on? Move on? Bisag walay nahimong kami? Move on? Ay, si Doc Richard ay siya na lang ka, ano? Di pa hiyo pa nakakita na ako. Pero, di sa gihapon ko niya. Tanang nurse din sa ospital, iyang gipakyutan. Mr. Cupido, please. Panain akong lalaki nga para ako, bi. Kanang lalaki nga ako ray gihuna ko na, og dili kay higala lang ko para niya. What? Hello, babe. Dugay na ito nga magtungan og kaon ng dinner. Nagpa-reserve na ko sa Osaka restaurant. May lakaw ko. Carwin? Unya pa man ito mag-dinner. Alas 2 pa man sa. Magabihan ko. So, kaon lagi mo. Or call a friend. Naka-reserve na magkaha ka. Aron, may kadungan ka kaon. Ikaw ang akong gustong ikadungan sa pagkaon. I can't. May mahinungdanon kong lakaw. Kisa may mong kauban. Ang imong sekretarya? Siya ba? No. I'll give fire na dako siya. So, wa ka na isilusan pa. Really? Bye now, Emmy. Lakaw na ko. Oh, wait. Can I go with you? Hello, babe? Babe, hello? Oh, kipahong na niya. So, gitaktak na niya ang iyang sekretarya? Aron nga dili ako ang selos? I knew it. May nundanan pagyapon ko, alam ni mo, Josh. I just need to make more effort aron nga mabalik sa kani ang atong relasyon. Cause I miss those days, Joshua. Katong ilaag pa ko nimo sa laing nasod, aron lang maka-shopping. Katong mga adlaw nga mas piliun pa nimo mobiya sa imong trabaho, aron lang ikauban ko. Gusto ko mabalik katong mga adlaw. Og nasayod kong dili ka na imposible. Ako ka lang, Joshua. Wa na'y laing makailog ni mo, gikan ako. Bye, Grace. Bye. Una kong out, ha? May nagmakasakay din ko. Taxi ron, uy. Unsa ka kung mapit ko sa kan-ana ni Dave sa unahan sa... Pero basig wasad siya kay maingon man to siya kanina nga mangumpra sila si Noyberto. Ipapaulit na ba kong lahos ato? Ay, ano sa tsukahang mutuman man ko nga amigo raman to nako. Niyan ako sa gawas sa ospital. Asa man kumulaag ha? Umasagoy kalaagan din nga klaro sa lungsod. Pita sa duwi. Niya, ako na sa pusa. Ay, anong mihunong niya sa kong tungod ang auto? Kanindot ining auto ha, uy. Ay, niapli ang bintana. Jenny, Ako? wait. Thank God. Dabutan duty ka. Ha? Sorry, sir, pero... Just the one. Sa sinihan, imong hikabangga. Remember? Ha? Wow, I'm offended. Sa'yo na ginaini mo kong kalimtan. Wa ka man lang may numdum nga may hikabangga ka kagahapon sa sinihan. Ay, hala. Ikaw to? Sorry. Ikaw na ito? Aha. Ganun ni Aka. Nainom pa sa ganako, no? Your face isn't that easy to forget. Coffee? Ha? Lain kayo nga ni Arta da Priscarsada magtabi. Can I invite you for a cup of coffee? Ha? Please, promise. Wa ko'y dautang buhato mo. Wa ko'y dautang intensyon. Kung gusto ka,
Ibili na ko sa gwardya diha anang ospital nga imong gitrabahoan ang akong ID. Aron pagsiguro. Wait. No, ayaw na. So, buuban ka na ko? Sige, pero kadiyo tata ha. Okay. Sige. May coffee shop kong dalabyan ka ganiha. Mga 10 minutes. 10 minutes drive gikan din eh. Okay ka ba? Sige. Naugli ka. Saan ka? Asan ka? Ikaw na lang pangumpra, abay. Kaon pa na ako si Jenny. Ingon ka, nangig ka niya, kaya di mo siya makuha karon. Kuan, kining ikaw na lang. Ano man? Hilang. Hihi lang. Ngano gani? Hilang na nga Jenny na. Unsa? Unsa man ka? Ikaw gid abay, no? Bisan unsa na gihuna-huna ni mo ta? Mabalaka lang ko kay misaad baya ko niya. Nga, iya to kuha na ko sa gikan sa trabahoan. Kung adto na siya mapuyo tipo na mo ni nanay. Jesus. Ikaw, God, ma'am ka. Mao gani. Kung ako pa ikaw, bay. Dugay na kung na-inlove ng Jenny, ay. Guwapa, buutan, bisag way kaligo, humot gyapon. Ito lang kausaw, kuha yan pati, humot. Bumbuang man ka. Ang Tamay tagay. joke na. Kugihan pa! Nya, mapinanggaon pagkikisi mong anak. Nurse pag yun. May kimatiman ninyo kung masakit mo, di ba? Saba niya ba ay? Ikaw gyud. Di ako yun. Bitaw bay. Si Jenny, nakasiguro ko, di nagigabiyaan na. Wa may relasyon gawa sa suod lang may managigala. Kamang sad, God. Kasi naguwat na ni mo. Sa? Naguwat na ni mong babae. Uy, nga panguyab ba ni mo? Naghuwat. Klaro kayo nga, nakagusto na yung mong bayana. Ay, di man kailangan musulti, God. Makita na niyo sa mga lihok babae, bay. Kung nabagin ay gusto ni mo, uwa. Kikita na ko ng Jenny, murag. Nakagusto siya ni mo. Bay. Kalmar ni mo. Amo, Mga kay. yan mo istorya, abay-abay. Anogon kay kung maadto na sa uban, oy. Sige ka. Basinig kawaan na ni Jenny. Diya inoon ka magmahay. Anha pa ni mo ma-realize nga in love di ka niya. Pero wahin na dayon niya ang tanan. Bay. Maor kita. Maor kita. Sige na. Inikuha ni mo Jenny karon. Dahil rin si mong gibati. Ug musugot. Haggarig kasal. Aron di na ka malutsan. Di na ka mabiyaan bay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!